Kay mahal ka diha. Kasi kuan guys. Nariram nga nagsurusuro biwa mingon nga mukha kami diri. Panaron sila hang kuan-kuan. Kalibutan diri oh. Dito biyo kay diri andong diri ba? Andong ayong aso do. Dari. Muro mag-ano ni Jen, muro mag-angir ni mga uyab. No? Angir mga uyab ng negara eh. Kay man ang mga uyab Jen, at ito sa bugnang lugar. Bugnaw sa diri. Labi kay style sa ba o. Siguro Jen na may kay diri magabi Jen. Oo, maliwanag. Oh, dito pitis dagat. Oy. Nakariday ka. Picture? O di ba sila wa mo order mahal pod na. Aboy sud man. Mungkin na sa diri napita na aji kwarta imong anak kay ugay kwarta imong anak diri. Loy kaayo. Loy kayo imong anak diri way baon no kay maibog lang diri ba. Musod sa ingan anang din alam po musod kay loy pod. Ami ra ba kay sila. Ano gusto mo ma? Uy, hila ka. Mahal na, uy. Pagkawan ba dyan? Gato, kabal, Zin. Ay ba, ako bayad. Lagkazin, palagkazin, unsay. Kape, magkanagan, 200 man. Nakapifrap man na oh. Sikrap, uy. Mag-shake ba? Lagingan na rin mo. Imo, di ron, Zin. Ano ba? Tag-isa ta, flavor nila. Ano yan? Munuang mo, unsay, may plibor-plibor, uy. Masarap yan man. Mura katila, kani-kanigan. Masarap. Ano ba? Dili ka flavor nila. Nyo, ang kuy ba, unsay lamian, Zin. Nuo ko itaon. Lagi na. Loy. Anong mahal man ni kaayo. Ang gara. Naglimang ka green tea man, unsay green tea. Oh, flavor. Ano kay ba, kung laming ako, tilawan na sukad. Lami lagi na. Malay ba rin kung sila may ani. Kanang muka murag mat ay muka Mo ka, mura nagkuhan kape. kape gihapon. Oo. Ay, ibang, ay, lain flavor. Ano ba? Uy, bartuhon Oh, ay. yung overload, caramel, ano. Strawberry. Mauni siya? Oo. May ano, ganyan daw tsura niya. Wa di ray klase ani, nga naroon siya 200. Oo. Gara up Lami ni na, lagi ma. makauna eh. Tanaw presyo guys, tanaw mo mahal kayo na. No? Kanya guys, ni among kanono, among kanon among ipakaon kana ra na. Na magisod sa baso. Diya mahal kayo. Meron kung pa ang maghihintay, matagal pa yun. Ipapili kong midsin guys nga. Ingon ko di lang ta kay perting mahal la. Katawa raman siya kay brato ko ni sa boto na naon niya. Oh. Nang di manggo jin sa manggo jin apil ni. Hmm? Fruit, ito fruit lang ito, fruit. Oh, fruit lang na. Oh, ito maging sarap kasi cappuccino ito mga. Kay mahal. Oo, kaya na may bratos ubos oh. Naubos kape in taon. Nga na may kape ani sa gulo. Mas kape guys, tapos ang presyo 168. 178 kape ra na ha. Basig magwapa na taan ni Zin, ang mukha ang taan ni Zin. Magwapa na taan ni ron kay perti mahalan ni. Ang pagising ba? Kape. Ya unsa gi ako kailan ni Zin, unsa lami ani. Lain na lisurap. Pilingon ay. Namili, tagdain. Kani nga ano ay lain na pud ana eh. Wala ka na murag kuan lain na pud tong. Kanang broto at Sarap nga yun. Parang ibang merinda dito yan. Diba? lain na pud ang tinda eh. Ano yung clubhouse nila?
Salad. Yun lang talaga yung kape nila. Kato na lang, oy. Kato na lang dyan. Kato na lang. Kape? Puti, kanang puti. Strawberry. Ganahan kang strawberry. Bawa, o sa color. Ano, strawberry and cream. Strawberry. One. Imuha. Kasi imuha. Sa akin, Manundol ko sa imuha. Ay, kiwa ko kasi bawa na. strawberry Oreo. Strawberry and cream. Ayun na lang, chocolate. Kada ilang ikaw, kana dyan, ang sana Kape ba na kape? Nga, nagpormazin. Kuya, excuse. Nagmahal din na siya tungo sa sudlanan. Kuya, saan itong mga ito? Ito ba yun? Opo, Ito, crab. ito. Coffee jelly po tsaka java berry. Anong bestseller niyo? Kasi Oreo po tsaka strawberry syrup. Strawberry and cream? Ano, gusto mo yun, ma? Strawberry and cream? Imuha. Parehas tayo. Pareha lang tayo, hindi ko. Sige, yung ano kaya, 20. Dalawang po order. Yun lang. Manundol ka guys, kaya matay bagong silam yan. Manundol ka na guys, kaya ka bagong sana ilang gidool eh. Di demi pandar, huwag na og di order. Nawa oh. Di demi pandara nila hangin guys, kung di ka order. Dapat kung order ka, nakay hangin, kung di ka order, wala kay hangin. Ang galing, di ba? Galing sila. Anak din di ay kadaling kuranan guys, naa sa hangin. Pero wa ka mo order, pa kay hangin. Karon kaning order ni Jen, makatilaw kag hangin guys. Oh. Ay galing. Negosyante kay di ay. Yana din eh. Ay kuan. Diba? Matawag sa kabe. Dodog ka.